Pataplan sa daw nimo ni ang bayro nun, ma'am. 20,000. Hindi daw saan? Ano na siya? Wala mi kabalo, ma'am, kay di ba pwede mabrihan jud. Lechon ba? Dili man, ma'am, karton man ni, ma'am. So, tapli lang sa ma'am kay laylay maghihatdan. Ay, kwarta na. Lagi ni Camila ya. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Sir, may hapon. Sir, na taga Davao din nag-rent karon, sir? Material? Oh, Madrial. Na, sir. Na sila? Madrial, ma'am? Nabot may gruparan, wala di dito. Bali, ginanawag namin sa sender. Kisa may si Jinilin, ma'am. Nagipahatod si Sir, pangalan ni Daniel. Kaso lang dito mi sa ruparan na abot. Tapos nanawag mi siya ha. So ipatol na sa dadri. Pataplan sa dani mo ni ang bayro nun, ma'am. 20,000. Isa ka karton ni nga dako. Hindi daw saan? Ano na siya? Wala mi kabalo, ma'am, kay di ba pwede mabrihan jud. Sa man daw? Parcel niya ni, namali siya og kan sa location. So yung ipato diri, ma'am. Diri ba yun sa ECGD? Lechon ba? Dili man, ma'am, karton man ni, ma'am. Naka-karton lang. Hindi tayo lang mo niya? Dili lechon, ma'am. Di may sudan. Asa man ulit mo dala lagi? Wala kay kinahanglan picture pa ninyo dito. Asa na? So, tapli lang sa ma'am kay laylay maghihatdan. 20 mil, Jud? Oh, 20,000. Yeah. Bayad, pina ko niya akong dala rin. Napo resibo dito. May patana ko resibo. Ta dito. Nako kay babig na ko wala diri ba? 20 mil, dako lang kain isa. Saan kung bayad rin? Di pa man mo mabrihan. Gusto ka brihan mo tanaw sa sulod. Tanaw na to, kay kabalo ko unsa na. Ah, sige Sige, ma'am. na. Paglarang ba? Sige, ma'am, sige na to, ma'am. Sa babaw. Lechon. Palami 20 mil. Lisod ko kayo yun. Isan bi. Asa na? Magkita kwarta na. Ay, lagi ni Camila ya. Amo mangipasa siya, ma'am, nga ikaw yun ang maghihatdan. Ah, binuang basi. Kay dako mo nang kan, ma'am. May lang tag 1,000. Okay ra. Ay, lang. Okay ra na, bisi dilin mo kuan kami makuan. Nalay kayo. Tanaw na ko. Unsa man na? Gitapla na namo ang gas ani, gasolina. Binuang dala ya. Uy, Ano binuang man ko, ma'am? Ngano binuang man tika? O magi ka binuangin si mong uyab, ako pa magbinuang ako kay si mo ha. O andam nang 20,000 ha? sige, bayad ni na ko niya kay wala. Kung bayad ba namon diri sa ano? Ha? So ibay na lang mas mo ha. Di ka sama sila, ma'am. Paki-check ka, ma'am. Kay amo lang gina. Ako di mabre. Yes po. Di lang. Sa ini. Gusto nga. Binuang Miss Daniel. Uy, mo. Ito nga, ma'am. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Happy birthday, ma. Mabuto ang kain. Mayong hapon og happy 35th birthday sa imuha. Paila-ila day mi mama ko day si MM kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So nami diri karon para ihatod ang pasurpresa ni sender. Kabalo kay kinsa ang sender ani. Kabalo ka? Si Daniel. Si Daniel? Si Daniel gyud ka ha or basig na ay mga nag-iming-iming nimo diha sa Daplin. Nagkidapawan niya siya, ma'am. Kinapawan. Opo. Oo. Sige, wala na lain man. Kailan ako'y pan. Basig ex mo. Extra din mo. Eh, dili na ako kung manghod. Ay, mo manghod tanaw na tuog siya bagyot pero usa na ko basahon yang message kantahan sa kanang happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle, ma'am. Yay! Happy birthday. So na siya yung mensahe para sa imuha. Gumay lang mo. Gumay ana. Para makita gid ba? So ana siya, ma'am. Dear ate. So una sa tanan, pasensya na kaayo nga wala ko sa imuhang adlaw nga natawhan. Kay kabalo na jud ka
unsa ko ka busy sa trabaho o kabalo ko na kasabot ra ka ana. Og salamat di ay sa tanan-tanan, sa tanang kaayo og pagmahal nga gihatag nimo sa amua financially and emotionally. Nagpasalamat pud ko nga sa tanang kalisod nga ato ang naagian, nagpabilin Japon tang ligon og naningkamot nga makabuot ang ato ang mga pangandoy sa kinabuhi. Padayon lang sa pagkamaayo o pagkamatinabangon. Kabalo na ka unsa ka namo ka love o diri na lang kutob kay basi mo hilak na ka o nihilak na gyud. Unta nalipay ka sa ako ang gamay na pasorpresa sa imuha. Again, happy birthday and welcome home. Enjoy your day. God bless you always. Salamat. So na siya gipadala nga another package sa imuha man. Imuha daw ning gina-expect. Unsa man kaya sa paminaw nimo? Imuha daw ning gipangayo pud sa iyaha. Ala, sa kaya? Unsa gipangayo guys sa imo animo sa iyaha? Ala, nag-joke naman ko ato. Unsa man to? Itong kwintas. Ay, O, kwintas. sige, kwaon sa namo ma'am ha. Lapin, sobra-sobra na di kayo. Talagang panik lang si Mami gusto. Ay, ang bigat na! Surprise! Wow! Kadagan ba? Mana basta mga pinangga. Sana all. Bird lang mo. Wala ka dapat naman ako. So, mao na siya ipalit og kwintas. Kwintas daw yung gipangayo, sir. Joke naman gusto. Uy, Hala. ay sa negosyo niya. Sira rabya ka mo kuan uli. Wow! Kasi ito. Padahan. So personal. So, pila man na, ma'am, sa paminaw ni mo, ma'am? Nagana kayo mapalit bulan ani ma'am. Pila ka na yung gihatag? Pila ang gihatag ko. Sumla siya, uy. Nagbayad yun na sa ano ba? Winning down. Uy naman na. Pila man na? Tagnada, ma'am. Tagnaa. Kadagan ani pen, uy. Pila sa paminaw ni mo? Nahiya pa sa insan. Walang 50. Talagi po giya. Ay, dari ano kayap ni ma'am oh? So, 50. 50,000. Sige, sir. Ikaw, sir, personal message, sir. Kanang Happy birthday niya. Salamat yun sa tanan-tanan. Maulaw man yung storya sa imuha pero kabalo na ka pinapunta namo. Imong pamilya, kami imong pamilya tanan ko. Unsa ka namo kalab o punta good health permi o salamat jud sa tanang kaayon nimo bisan pa man sa una nga wala pa ta hangtod karon nga medyo natay nakaluwag-luwag na tagamay nga makakauna ta sa kadlaw katulo. Kapat pa. Mao lang to. Love you always. Ang wish daw ni ma'am sir, siya na po daw sunod. Ma'am, sa may imuhang mensahe sa imong pamilya, labi na kay Sir Daniel na nagpa-surprise sa Unang-una sa Ginoo, no? Salamat kaayo. Kay tamo ko biyahe pag amot diri 50 mitanan. Oh. Salamat sa mga naa diri sa akong maigsuon, si Mama. Sana sa akong may gagaw. Pag mga nitambong diri sa ako ang birthday sa glayo kay ulan pag yun. Tapos salamat sa kalitanan pin. Hindi ako ni kabayan karon. Tiga na dyan ko 20 mil niya akong dala diri pang bayad. Ay pasalamat si Umar na kwaon mo na niya. Props na lang niya ma'am. Salamat kayo pin. Ang daghan pang blessing maabot sa imuha, sa imong negosyo nga buligan pa ni Lord ang customer maabot sa imuha, sa imong kaayo, hatagan kag mayong panglawas kanunay. Kay perlipod bay akabilar no sa imong trabaho. Ano lang ang pingan may imong lawas. Daghan pang grasya maabot sa imong sa imong share sa amuha.
daghan pang mabalik sa inyo, ma'am. Sa inyo, ha, ma'am. Salamat kayo sa pag-ani. Hindi po. Taglayo kayo. Tutulan dyan min ninyo diri. Thank you kayo. Okay. Nakato na? Nag-request mo si Sir, pasayawon daw ka. Sige, picture na lang. Happy birthday! Sige, picture. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Digos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Digos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghan na silang napalipay nga mga pamilya hilabi ng mga OFW kay di masayang ilang kwarta ubay-ubay ang makover nila nga area serbisyo nga garantisado pa sa Davao del Sur, Turil o Kidapawan ug sa Malungon maabot usab sila sa bisan unsa man nga ang Digos Flower Shop lang doola